عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagaryami, ayay niya mga baluya magpumagusita sa makampat nagyang kay huquq az-zawja liz-zawj. So mga kabnar ubay si ikudarudupayan. Magana ya kabnar ubay si ikudarudupayan nasukib ganun o dato si ikumahar amya anoy. So tamok niya tumok o dato si ikudarudupayan na kailangan na mibigay niya nunutok. Ay katero wallah asugo niyan na fatun nisaa saduqatihinna nihla. Buganiyo si kumadaro dupa iyo udi na mga bae sumiyate mo kiukiran ang gulalan sa pamamagayan amapya. Ikadua, kabnar o bae na an nafaka. So gusto ubae, sulang-languan na misisita kailangan ubae. Yuto sukakan, nagusukan ditar, nagususalakawsan misisita kailangan yan na kaskatian to si ikudaro rupay. Ay katero wallah na wa'ala al-mauludi lahu rizkuhunna wa kiswatuhunna. Ipapaturay si iku mga ama. So gusto, nagusukapakan ditara si iku mga watairan agus mga karukairan. Swagamatan wagama Islam na pipiro niyan pa. Amay ka sudah to na tanto maligit na kapakay kubaiya rumiput sa kukuman kaans kaniya na masugo kukuman sa kakuan niyan sa tamok di nakakuha niya sa gasto si ko tamok o darudupaya. Niya panutulan lang si kumasaw Rasul sallallahu alaihi wasallam ni alwi si kusaya kul Bukhari. So karuma Abi Sufyan namya katalima si Rasulullah atina so ya Rasulullah so Abi Sufyan na mama atanto maligid na inisugun o Rasul sallallahu alaihi wasallam kakwa niyan si ikotamok wa Abi Sufyan sa giyon ka tuon ko kailangan niya. Pada pernah kailangan uli na kabnar o mga bay na sukapiya akin dulunan. Sudah to na kailangan na mapiya alin di kindulunan si ikudaro dupa yan abay. Tigwalla wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Dulunan niyo siran sa mapiya akapakindulunan. Ini sapar penuh agama Islam. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na ini sapar yan ubang pekata na sa 5. So darurupa ka batabula bawo sa paras. Nagubang ka di panunong kaa. Nagubang ka pekaawaas ikwalay. Pwede pa na kabnar ubai na hakul firas. Katero wallah natigu wallah faiza tatahharna fa'atuhunna min haitsu amarakumullah. Si ko oriano kapakasutira natigu wallah na ubay kanukiran si ko limitado diyang ka ay nisuro kan wallah subhanahu wa ta'ala. Si ko oriano kapakasuti udarudupa ka na kabnarian ka ayamanan yan nakaruntungan ko. Ikalima, kabnar o mga bae na
al-i'tidalu fil ghirah. So kapinauding ka si iko karumangka na tataguin ka sa ini songkor maganta. Tetang ka ang kabu. Lilimit ta duwing ka. Kaso kapakasubra ko kapinauding ka si iko darudupa ka. Na ay resulta niyan na kebinasan niyan so kapia ang dulu na aniwa uso darudupa ka. Simang ko agama Islam ay adat na aya mapasang ikapanaw di na aya siluso na sumama sa kana ubas ubay. Kenapa sa lagi daging kaya masatan iman to makakali. Kaandi kiya pagalung ubay kaya pagalung dato. Udi na kiyan ditaro dato na miya kakram si daro dupayan at tigin ando kap manay pagantap. So Rasul sallallahu alaihi wasallam usuma sahabat na ipku masayran si ko Sa'ad radhiyallahu anhu giyon kutuwa kawabalunya na tanaw. Na kata Rasul sallallahu alaihi wasallam na ana aghyar minhu mas tanaw da ko wadis kaniya. Inutos ino giyong kanan kapanaw na bilu yanan ina din si iku mga dato. Na siapanan si iku kapia akap kenuga si iku yang maanan yan na mga dato. Siapanan ku kapia akap kenuga si iku mga dato. Udi na lindingan si iku ika-6 kabnar mga bai na kapaginuntulan. Ipaginuntulan siran mga darong pera. Sulangan kabnariran na ibuikiran o mga dito. Ika-7 kabnar mga bai na mapundo siran si iku agamatan wagama siran. Igira dirang katan so mga kukumang wagama na kailangan na mapundo siya mga isa magagdam tanong ulinda kasi matanong di mapia si ko mas isagyan kaya masatanong na igira na sudah to na bubupsimbihan sa subo na ayap pakapakoron na sudaro dupa iyon na bay da mabaluis sudah to amudin udina perawat tanong bay ka ayaw pakasugo na subay na ayaman amapia na laboron si ku mga simba si ku Allah so langon ang mga sugon wallahu subhanahu wa ta'ala na amapia na sakay mabalo ya mudil udina perawatan udaro dupa akas ni upapugil bukan yanun si tanabutag sa diyo ka tukandud na kakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.